pwede pa. Ya, danlog kayo nya kurbada pa jud. Ya, hinay-hinay lang ha. Gunit mo. Pusa kong chinilas, buso mo. Kumato pa ba ako palengke? Awa pusa ako, apo tayong lupot. Ay, nama kay motor karong daylo kay kuan babasa na kay ko. Dili kini magsilbing masikitag baklay ani ba kay basa na kay ko. Kinahanglan makasakay ng gitaron. Mao gani lami na kayo iilis. Kaya kung tanawon basig na yung motor diya sa crossing banking. Tara. Biyahe gyapon ko manag ulan. Boss, nagbiyahe ka, boss? Ay, matik. Masakit, abi. Ibiyahe lagi ka, bisag ulan. Ay, ana man na ba sa panginabuhi para sa pamilya ba? Aw, sakto. Mukasyon kong sakay. Aw, way problema na. Pero alanganin man ikaw ra. Paabot sa takadaligi sa bisag isa lang. Sige, isa naman ka. Ay, hala dayo na motor dayo. Mani crossing banking dire. Sige, itong pangutanon basig mo biyahe na. Ay, boss, naido ka buk na padulong, oh. Aw, Ya, pwede pa? yo, pwede pa. Pwede na. Larga na ta. Tara. Una ka, boss. Ya, danlog kayo nya kurbada pa jud. Ya, hinay-hinay lang ha. Ito ya kay naglisod na ko diri oh. Pamakan niya oh. O sige, way problema. Nya okay na ba diha? Kay mulakaw na ta. Okay na. Kahit sa. Gunit mo diha ha. Gunit mo. Boss! Okay, boss. Ting lisuda gyud ning daanan nato diri ba? Aliyog sa kugpan sa kong abi. Isa, bangon, okay ra? Ano ron? Grabe na mo, ha? Sorry kayo. Ang sabi mo, abis ako. Sorry kayo ha. Isa. Okay ra mo? Okay ra ko, boss. Sila, amot lang nila. Oh, gala kayo kong gamot oh. Susama na ako oy. Busa kong chinilas, buso mo. Kumato pa ba ako palengke? Boss, okay pa, ne? Matabi kong opisina? Awa pusa ako, apo tayong lupot. Ala ka. Uy, sorry jud kayo ha. Ikaw, madam, wa ka na unsa? Akong kamot ra boss. Pero okay ra boss, mahinaw ra ko niya. Ah, okay, sige. Tara. Tulak sa nako kami. Tulak ka sa dong. Sige, sakay na mo. Hala, flat man siguro ni. Sa ha, tanaw sa nako murag flat yun ni ba? Hala, flat yun di ay oh. Patay, uy, nakita namang interior ani. Naon sana iya? Boss, flat. Flat yun, uy, saon man eh. Oh, flat na boss, mabaklay na lang tingali me. Tara day, mamaklay na lang siguro ta. Magimasan na lang punta sa unahan. Sorry kayo ninyo ha. Kuan, baklay na lang mo kay flat man good food. Tara day, may na lang ta. Balik. Boss, murag na tingali ko muna yung sa kong opisina, boss. Kay, salamat po kayo sa pagbulingit ni mo sa kuwa, oh. Grabe na gid ni ba?